Philippine Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano para siyang kaagi karon, mukining sa kalalaki nga taga Tingob, Mandawi City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Luloy. Luloy. Luloy, mata na, uy, maliit na ka, uy. Uy, Sayop kayo mo, ay! sayo gud taon nga alas 7 naman hapit. Ano ka ba kayo mo? First day pa in town ro sa imong klase, Luloy. Ayaw in town pag tinapulan, uy. Aw, dili ka mo sa klase. Sige, dili ka makakita sa imong crush nga si Ellen. Ha? Ay, si Ilin ma? Si Ilin ma? Yaro man di ang panganang imong alarm, uy. Ay, skitas kong oma eh. Ang nibangon mang kagkalit. Sige na, kaligo na dito. Luloy! Abad, Jiri. Uy! Una bang adlaw sa klase? Nagduka na ka? Ay, lukaapitan ako eh. Asa ka ni gabi eh, duka man. Oh, uy, si Ilin. Nag-uban sa limig. Musta? Nag-uban sila. Okay ra. Gwapa gihapon. Kamo, Luloy, kumusta? Grabe, kagwapa gini Ilin eh. Luloy! Uy! Iyong tikig niya eh. Ato na may uy. Para mag naglupad man is Luloy. Sa mo siya kagwapang nasis ko doon. Naklaro yung naong. Uy! Brad, Brad! ngano, Brad? Klaro kay kada. Kama, klaro ra kay kay. Uy, Ay, kini kay, wa makabantay si Meg nga. Sige kag tanaw ni Ilin. Sungugan na ba kito? gwapahagin niya ba isa? Gwapa mo lang. Pero, mamili sa siguro nagbarkada eh. May gani kay, si Meg kay, dili mamili. Bisag dato si Meg, managad yun siya na to. Mao lagi. Igo na kita mangandoy ani. Di na kita mulaom. Oh, so yun, nagtagad. Basin ba day? Grabe. Huwag mawas kong nauna ang nauna ni Ilin. Nga naasis kong dool. Sapot siya kagwapa. Mura siya anghel. Oh, uy! Mig! Ikaw ra lagi. Asan din si Ilin? Ay, ito siyang uyab. Nag-date sila. Oh, nanaday uyab si Ilin? Oo, mag-usa ka tuig na sila sa iyang uyab, uy. May ugani kay mag-usa na sila katuig. Napilian man kay ng bayhana. Pulanon pag yun. Ay, wala nagkakoy chance ani. Kuyog di ay ta ha. Mag-celebrate ko na sila sa ilang anniversary. Aha? Uy, kamu lang, uy. Kamu lang. Kuyogi na lang ko good. Maupi mapugkuan nilang duha good. O nasa siya mga friends ng kauban, pero dili na ko kaila. May nang naamo ni Jerry. Oo, sige. Sige, i-text na ko ni Mug-asa ilang plano ha. Grabe. Social ini mo, boy. Beach party mo din. Siyempre, dato man. Mayo gani kay mga scholar o varsity ta may. Sa? Nakasudag, kailangan nga. Laisyo kayo. Asam ni si Mig, uy. Yung siya mo, sunod din siya nato. Bay. Pero, si Ilin. Nagpadung din eh. Guys, kita mo ni Meg? Padong pa ko no siya. Busit! Wala. Nga naman to siya? Dugay ni apas ni Migs, uy. Gilaay naman ako din eh. May mas jiri kay nalingaw na dito. Nagiinom sag, wa siya makaila. Ikaw lakaw na ako din eh. Santang pa si Mig. Nga naman ito sa ilan ganina? Isapot man. Sino ba? Dinilit din siya eh. Oh. Ay, bakit talaga niya ka dirikod? Sabi ko, ay, bugloan ko kung uyap. Lagi. Uy. Ito si Edin. Sige na ba? Hindi ko nang hinap kayo mo. Ay, Nga ilang babae ang uyab ni Ilin. Ginoo ko.
Nagkurong-kurong tanaw lang duha nga, nagiring-iring. Samtang si Ilin eh, busy kinagatiban sa mga bisita. Animal. Animal ka! Animal ka! Saan ka? Iwan na yung gibidoangan si Ilin ha? Huwag kayo ayo! Huwag kayo ayo! Brad, sakto na, Brad! Asa mo ka? Uy, ano? Nasakpan ako mo kuya, Bilin. Nagiring-iring na babayan na. Unsa? Dili na gini ka mausap! Dili na gyud! Magbuwag ta! Nagtarong mo na ta ko niya. Ikapila na nako siya hatagi og chance. Pero sige gyapon siyang binuang na ako. Pangita na lang og lain, uy. Karon na lang uri ka mustik ka ng lalaking way ayo. Mahal ako siya, Meg. Ambot pa sa doy. Igo kayo ko niya. Loloy, right? Oo, Miss Ilin. Salamat kayo, ha? Kung dili tugod ni mo, dili na ko mahibawaan nga gibuang di gihapon ko. Salamat kayo kayo, Loloy. Swerte kayo si Meg nga nag-amigo siya parehas ni mo. Maswerte imong buang nga uyap. Swerte ito kasi nimo. Swerte sa siguro ang mauyab ni mo. Kay klaro man nga, dili ka ganahan nga pasakitan o binuangan ang babae. Oo, dili gid, Miss Ilin. Di ko ganahan nga binuangan ang babae. Labi ng babae nga akong gimahal. Ha? Oo, unsa to, Loloy? Kaya na isa di mong tingog, uy. Ha? Wa, Miss Ilin. Wa. Ellen ra, uy. Ayaw pag-miss. So, friends na ta? Friends. So, ganda ito na itabo nga nasak para ko uyab ni Ilin. Nagkasuuli ganoon mi. Kasirti na ko. Kaya namin ka na ko siya. Pero, nagkadugay nga si Mig kuyog. Mas grabe ang akong feelings para niya. Murag na in love na ko niya. Kinsa man sa dili ma in love niya. Gwapa na, buotan pa. Usaw ka na ko pagbagawas at gibati para niya. Katarap niya sige na ko eh. Gusto ko magkasulti niya sa akong gibati pero dili ko gusto mahibaw siya. Ay. Oh, uy. Si Elin, nanawag. Hello, Elin? Loloy, asa ka? Mag-istorya ta, please. Oo, sige. Asa man ka? Kay, anaon ka na yun. May sakit kayo, Loloy. Oh? May sakit kayo. Nga naman. Ay, naghilagbi. Mag-uol mo tag-apil ni mo eh. Nga kong crush ba? Yan naman ko'y uyap. Ha? Nibawaan na lang ako sa Facebook. Abi na ko na unsa na ka eh. May sakit man, Bi. Bibi. At tapuhan mo luha, Bi. Ay, naghilak. Sali, gwapa ka. Gwapa ka sa buhila ka. O, tana. Mamalit ang paborito na mong french fries. Aron, muhilom na ka. Sige, paagi na ko, ha? Ano ba kasulti ko ni Ilin sa ko feelings para niya? Ay, kay na ko. Ako siyang textmate pero di lang ko magpaila. Basta lang, mapagawa sa kong gibati ako para niya. Bi, ang gamitan ako sa nako ka SIM card. Unya, ako na siyang tiksan. Nasend na. Bayak, no? Ang ngisi ba yan, Luloy? Uyab na mong Ellen. Dili mo, asa ko mga yab. Malikay pala na ako. Nak, mas maayo nga imo siyang sultihan, uy. Bahala nang masuko siya. O baka ha, mulikay siya nimo. Basta, at least, nisulti ka niyas ibong gibate.
Buntag na. Tiksan ako si Ellen. Good morning, sunshine. Nasin na. Wala na di siya mo reply. Basta kay, pirmi ko mo text niya. I-text ako niya ang tanan na kung gustong isulti niya. Hoy, Ellen, nakabantay lagi ko nimo ha? Sige li ka katubang sa imong phone. Nya masikag ngisi. Kisa ba nimong ka-text ha? Wa ko makailaini niya, uy. Pero ambot ba? Na-feel na ko yung mga message na ko. Ganahan kay ko kay every morning, mo text gid siya. O ganahan pud kayo ko sa iyang mga i-text na ko, like, grabe gid siya mag-care na ko. Pasig na in love na kaniya ha? Oh, uy, Luloy, okay ra ka? Oo, okay na go. Okay na. Oh, Bitaw, uy, ganahan gid kaayo ko niya. Oh, kung manguyab lagi ni nako, sugton gid dayon ako ba? ganong ninghoy magkagnahong diha. Ma. Hmm. Unsa na ko pagsulti si Ellen nga, ako may sigig text niya. Nga ako ang tao nga nagustuhan niya sa text lang. Ay, sultihi lagi siya sa tanan nak. Ayaw kahadlok. Oo, sakit kung dili na unya ka niya tagdon. Pero, mas sakit ang pagmahay nak. Nga wa gyud ka makasulti niya. Nakagusto siya nimo, pinaagi lang sa mga text nimo. Pero huna-huna, gikan sa imong kasing-kasing tanan nimong gi-text niya. Ang imong pagkaikaw, maoy nagustuhan niya nak. Mga ayaw kahadlok. Ambot lang ma. Kay bisig kong saon ako. Mahadlok kong musulti niya. Sige lang. Kontento ram kong ingon na ini ma. Basta, dili lang siya mawaan ako. Balag friends sa mi. Balag magtanaw lang ko niya. Malipay na ko ma. Nak, Para na ko, lisod ka buoton si Ellen. Maong bisag friends sa mi, dako na kayo akong kalipay. Na in love ko niya. Pero, di nila kutob akong gibati para niya. Di nila lang kutob. Daga salamat sa patagani akong tampo. More powers RMN. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawgan ko ninyo sa pangan nga Lisa, 40 anyos, minyo og taga Bohol. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa gikahinaman unta namo sa akong bana nga among anak. Aron inyong hisabtan, sugdon ko diyang nakatrabaho ko sa usa ka gasolinahan. Tigtubil ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Ha? Mutrabaho ka? Laay kaayo nga ni anak ko din sa bahay miloy. Mingaw kay dinhi. Samtang tuwa ka sa imong trabaho. Ay, kung naa pala unta tay anak, dili ka unta magmingaw din sa ato. Unta to. Kay may kalingawan naman unta ko bantay. Pero ngano kang wa man kita makaanak sa? Na, nilang tamang istorya bayan anaw eh. Kung ihatag sa Ginoo, maayo. Pero kung unsa-unta man. Maupod. Mao mo trabaho ko, milha aron malingaw ko. Asa man sa kamo trabaho? Suwayan ko nilang sa gasolinahan din sa ato. Nag-hire man ko no sila crew o tigtubil. Ha? Tigtubil ka? Ay, duha ko kabuan naman unta din sa akong trabahoan. Karon pa man ko kasuway nga murag malipong ko sa baho sa gasolina. Ay, nga naman kani. Di na lang ako ganahan ng kaon. Kay maglain pa man ang akong kabuhi. Ay, to sa oy. Relibo ta. Ay, maay kinianan akong karelibo. Makapahuway ko kadiyot para ting paniud to. Pero di ko mukaon. Kailain ang akong kabuhi. Ha? Basig mabdos kalis? Sama na yan,
ta magdahom anak kay masakitan lang ta maghuna-huna anak. Oh, pero may maglain ang imong kabuhi. Ug bahuan ka sa baho sa gasolina. Maunawang gana ni muskaon. Hala, husto tuod mil. Karon pa ko kadiparal. Nga unsa? Duha ka buwan naman da ituod ko nga wa na duga. Unsa? Kung mauna, mabdos lagi siguro ka. Tarong di mil, uy. Kulbaan man tanimos kahinam. Suwayan ka nato og pregnancy test. Pagpalit og pregnancy test. Aron maklaro gyud nato kung mabdos pagid ka. Oh, unsa na resulta, Mel? Ay, tanawa oh. Oh, na, usaw man yung pagkakita sa resulta, nagpiyong man ang iyong mata. Tanawa na yun. Bukhan na imong mata. Tanawa. Tinuod na! Ulis, positive. Mabdos ka. Mabdos giday ko, Mel! Ulis, mabdos ka. Yes, yes. Ay! Mabdos ka kong asawa. Mabdos sa Lisa. Sasayaw mo yan si Ma'am! Sa kalipay ni Dailisa. Nga sa katapusan, sa 18 sa katuig na itong pagpaabot ka doon natin anak, niya na yun. May mabdos na ka. Sapa ka diya, uy! Kalit lang baya kung nainday Lisa ni mo. Ikaw kunubi, kung malipay. Kaya nga no, wala ka malipay. Yan mabdos na ka, Dailisa. Oh, nalipay man. Apan, hindi lang ko katuo. Nga sa kadugay na natong nagminyo, 18 katuig na ang nakalabay, karon pa ko mamabdos. Oh, karon padungga sa Ginoo nga itong pag-ampo, Dailisa. Ramel. Uy, la. Dako naman yung imong tiyan, Liz. Buyag taon, oy. Kay upat na gud ni kabuan. Uy, relax na una ka sa pagtrabaho, ha? Kay dako naman yung imong tiyan. Ay, unya na kumuundang kung dili na nako kaya man ni. Kay nagkinahanglan baya ko kwarta alang sa akong pagpanganak. Karon nga unom na kabuan ang akong tiyan. May bati magkalaylay sa akong kamot ug tiil. Muundang ng tingali kong trabaho. Dili masabot ang among kalipay sa akong bana. Nga sud sa 18 katuig na mong paabot nga makaanak mi, ni mabdos gid ko. Giati man gid namo og maayo ang akong gimabdos. Diyan ako ni undang og trabaho sa gasolinahan nga dili na gyud nako makaya. Dihang mubati nako og panglaylay sa akong kamot ug tiil nga unom ka buwan ang akong tiyan. Mao tong pundo na nako sa bahay ug padayon sa akong pagpaprenatal. Apan, pagpito na kabuwan ang akong tiyan, wa tuyo nga napusdak ko kay naglisod na kog lakaw. Medyo kusog nga pagkapusdak. Unya, Unsa man taong kaliso eh. Wa man ka mag-amping. Tara sa ospital na. paimpangan ng dadaman ko nimo sa ospital. Okay naman ko, Mel. Wa man ko gibati nga sakit. Sure ka? Lagi. Wa man kaayo ko sakit eh. Pero nabantayan lang nako nga murag. Wa naman ko kabati nga nilihok pa ang bata sa akong tiyan. Unsa? Kumao na. Dadunti ka sa ospital. Wa naman kayo mabating heartbeat sa bata. Unsa? Dili. Ayaw yung taon itugot, Ginoo. Dugay namin ang andoy ani sa kumbana. Huwag yampingan ni namo. Di ba, Ramel? Unsa may buhaton na mo, ana, Dok? Nitaas ang BP ni ma'am. So, kalma lang, ma'am. Kinahang ko ang yun nato ang bata sa imong tiyan. Kay, madaot ka man, anak. Di ka ma-CS, kay komplikado ang imong sitwasyon. Kay taas ang imong BP. Paminaw sa among instruction. Mel, wa na ba lang mahimo sa atong anak? Kalma lang, Lisa. Di masig madungagan pag atong problema. So, sa isunod buhaton, ani, Dok. Lamingon ta siya o na nato ipagawas ang bata sa normal nga paagi. Ramil, unsa man day ilang buhaton nako. Nganong ni amang ko nila ibutang sa labor room kauban sa ubang mga nakay. Salig lang gutas, doktor. Yan ay narsa.
Kuan miss, kanang... Mel, pasagdi siya. Wa may bauning maong nurse ang kahimtang. Nagtuon ni siya nga usa ko sa mga nagbati din sa labor room. Oh. Gusto naman ang heartbeat sa baby, ma'am. Ha? Sure ka, nurse? Tanawa na counter sa monitor sa heartbeat sa imong baby, oh. Buhi! Buhi ang akong anak, Romel! Buhi ang atong anak! Buhi siya! Nalipay na unta ko sa gisulti sa nurse nga nadungog niya ang heartbeat sa akong anak sud sa akong tiyan. Apan matod pa sa doktor, sa inunlan ra kuno to. Dayon, gisod ko nila sa angkanan. Gitabangan ko nila og paggawa sa bata. Ningon pagani ang nurse nga, hala, puwa pala gining bata. Buhi pa ni. Og nalipay ko adto. Nagdahom ko nga buhi pa gyud ang among anak. Apan, pagtan-aw nako sa bata, patay na og nahikog sa kaugalingon niyang pusod. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. May dautan bang epekto sa akong pagmabdos ang padayon ko pagtrabaho sa gasolinahan hangtod sa 6 ka buwan mong naluya ang bata sa akong tiyan og kalit nawa ang heartbeat? Ikaduhang pangutana, nadakdak sad ko. Wa raman unta kaayo ko'y gibating sakit adto. Apan, gibati kong wa na mulihok ang bata sa akong tiyan. Ang pagkadakdak nako ang nakaingon nga namatay ang bata. Ikatulong pangutana, unsa man sad ng higher placenta, wa manggag ko nila pasabta og tarong ana. Mao kuno na ang nakaingon nga namatay ang bata kay high blood og diabetic ko. Nga sa pagsigi pa nako og prenatal, wa man kun high blood. Normal raman ang akong BP. Ikaupat og katapusang pangutana. Nganong hangtod karon ning akong pagsuwat, usa ka buwan kape nasukad ko mga anak. Laylay pa man gihapon ang akong kamot ug tiil. Nagpalab ko sa bukog. Normal raman. Gipadako ang result sa biopsy sa akong inunlan. Palihog ko og tanaw ug pasabta ko ninyo ani, kay wa man kay ko nila pasabta. Basin buhi pagitong akong anak, apan ila lang gipatay. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lisa. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, makig-uban kaninyo sa inyong mga kalibo ug gumunhap sa kinabuhi, muhatag og solusyon ug tubag sa mga problemang punto legal, medical, emotional, personal, behavioral ug problema sa mga ginadiling drogas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran dinhi kanamo. Pwede kini ipadala sa email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or dinhi sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong magtatampo karong adlaw si Lisa, 40 years old, taga Bohol. Maayo din pagpaminaw diya sa mga taga Bohol, si Dr. Bots Alisna, Dr. John Yu, si Eva Capistrano, si Ma'am Saniel, mayong pagpaminaw. So di si Mistro sa akong na bago lang nakaila nga si Edgar o si Nanette Buntilaw diha sa Ayala Heights ning Dakbayan sa Sugbo, no? Daghang kay sila mga tanom diha sa Ayala Heights, no? Sa ibabawang bahin ning Dakbayan sa Sugbo. Sumasa na bati na to ganina sa drama, ang problema ni Lisa, 18 years na silang pamaabot sa iyang bana nga munabdo siya. Pag 7 months sa iyang tiyan, nadakdak siya o hinay-hinay nga nawala na niya, mabati nga mulihok pa ang bata sa iyang tiyan. Pagpa-check up ni sila o nag-decide ang doktor nga ipagawas ang bata sa normal na paagi kay high blood sab siya. Apan ang iyang nahibudngan kay sa didto na siya sa labor room, may nurse nga nagkuha og heartbeat sa bata. May heartbeat man kuno apan patay na gyud ning nigawas. So maunay atong nabati ganina sa drama. Unang pangutana ni Lisa,
May dautan bang epekto sa akong pagmabdos ang padayon kong pagtrabaho sa gasolinahan hangtod sa unom ka buwan ko nga buntis, maong naluya ang bata sa akong tiyan ug kalit na wala ang heartbeat? Well, ang kinimagong gasolina or ini-inhaled nga mga substances, gitawag din natog volatile substances, mupas ni siya, ma-inhale sa mother, ngadto sa sirkulasyon. Pero, dili ni siya ma-take up sa developing fetus kay naa man ay placental barrier nga inunta nagputihir sa bata ng tubo dito nga maka sinati og bad effect sa volatile or inhaled substances. Pero makakos ni siya breathing difficulty diya sa imo. Maglabad imong ulo, malipong ka, murakag kasukaon. Muling paguning methanol nga naa sa gasolina sa long-term exposure nimo, no? So ngadto sa mga buntis nga namino na to karon, you stay away from the pump kung naama mo sa gas station pag nag-pump mo, no? You wash your hands para walay mahibili nga residue sa gasolina ya sa inyong kamot. So mo kana ako kasulti sa imong unang pangutana, Lisa, no? Ikaduhang pangutana, nadakdak sab ko wala raman unta kaayo ko gibating sakit apan gibati ko wala mulihok na ang bata sa akong tiyan. Ang pagkadakdak nako ang kaingon nga namatay ang bata. Well, posible, pero daghang mga rason nganong natay gitawag og stillborn nga mga bata. Usa ni ani infection, no? O kanang imong history nga nadakdak ka or trauma, no? So, ang kanang magong na ay trauma, na infection, o na lesion, whatever, makakos din siya birth defect, no? Kaya kung naay problema sa pagdaloy sa dugo sa umbilical cord, ngadto sa placenta, insufficient ang blood flow, siyempre, apektado sa ang pagtubo sa bata diya sa imong tiyan. Ngadto sa mga mothers nga hypertensive o diabetic, no? So, makakos ni o gitawag na to og structural birth defect, no, or genetic, no? So mao na ang mga hinungdan nganong naa may mga bata nga naay kapinsanan or namatay sa pagkatao. Ikatulong pangutana, unsa masading higher placenta, wala man good ko nila pasabtag tarong ana, mao kuno na ang nakaingon nga namatay ang bata kay high blood ug diabetiko. Sa pagsigi na nako og prenatal, wala man ko na high blood. Normal raman ang akong blood pressure. Well, namugod tay gitawag og gestational hypertension less, no? Mutungan ni siya anytime during the course sa imong pagbuntis, no? Ang mga rason ni ani daghan, no? Katong akong giingon, katong diabetic ka, high blood ka, so mauna na-expose ka sa mga substances, no? Kining placenta mong normally naani sa taas sa uterus kung asa magtubo ang bata, no? Pero nakoy mga posibilidad nga naana siya sa posterior o anterior. Kining gitawag na tog low-lying placenta, maunit dako ang tsansa nga magka-cause og bleeding. So mao siguro na nahitabo sa imong pagbuntis plus the fact nga medyo taas-taas na pud ang imong edad. So mao na ang atong ako masulti, no? Ikaw pa to katapusan nga pangutana. Nganong hangtod karon ning akong pagsuwat, usa ka buwan kapi na sukad sa mga anak. Hawi pa man gihapon nga akong kamot ug tiil. Magpalab ko sa bukog, normal raman. Ipadala ko sa result sa biopsy sa akong inunlan, palihog ko og tan-aw og pasabta ko ninyo ani kay wala kaayo ko nila pasabta. Basin buhi pagyudtong akong anak apan ila lang gipatay. O dili sad siguro ingon anak kay nagigitawag og kanang sana euthanasia or whatever, no? Dili sad siguro ingon ana ang mga naadiha sa mga personnel sa Obigayni nga naghandle nimo, no? Ayaw po pagtuan na nga gituyo gud pagpatay ang imong bata sa mga medical caregivers nga naghandle nimo sa imong pagpanganak.
Akong gitan-aw ning imong gipada nga laboratory, murag lisod kog basa, pero akong nagbasa diri nga naay gidiagnose ang imong doktor nga kining acute chorioamnionitis. Acute chorioamnionitis. Ambot pasabot aniles na ay infection going on. So muna yung diagnosis sa imong doktor. So na ay acute inflammatory cells na nahitabo diha sa imong inunta blawas, sa imong placenta, sa imong inunlan. Pero wala ni siya ay malignant cells, meaning dili siya cancerous. So naningkamot gyud ko nga makasabot po kalis. Now, sa ako balikon ay pagtuo nga gituyo to pagpatay ang imong bata sud sa imong tiyan sa mga personnel o sa imong attending doctor sa panahon sa imong pagpanganak. Alright? So, hinaot nga nana sa kamoy naputlo nga mga pagtulunan karong adlaw dinhi sa tong programa. Dili kamo maulaw o nga mo padayag sa inyong mga problema kay ang kitang tanan na ay problema. So atong hinumduman ang mga gi-share sa mga membro sa Chongwa Hospital Pediatric Alumni Association nga kadtong mga bata nga naa nag-online learning kinahanglan nga mo practice aning gitawag na tog 20-20-20. But pasabot na ng 20-20-20, kung sila nag-online learning for 20 minutes, kinahanglan mo tanaw sila og usa ka object. After 20 minutes na 20 feet away for 20 seconds para nga ma-rested ang ilang mata ug dili sila magka-develop og eye strain, no? So sa makausapa, ako si Dr. Rene Obra. Daghang salamat. Due to social distancing, nagdistansya lang sa kami karon ni Atty. Bathan. Ako muhatag og kulor og kinabuhi sa inyong mga problema. Daghang salamat dinhi sa atong nationwide nga radio station, Tatak RMN og maayong adlaw.